Eh, ayun si Kuan, si tawag ining David, ha? Ito, napasudlo ni si David. Maayong gabi na mo. Ay, maayong gabi, Sir RJ. Maayong gabi. Sa asa man ni Sir? Sa na ba? Kanang... Unsa ba sa nang asa, mga... Sir, sa asa ni nga Kuan, Sir? Sa asa ka nga tawag ining lugar karon, Sir? Sa asa ka nga lugar, Sir? Adri ko sa Davao ron. Ah, Davao. Asa ko sa Davao? Silingan na ta. Diri ra sa Lanang. Oh, sa Lanang. Silingan na outdoor ako. Oh, sige sir, go ahead sir, go ahead. Go ahead. Oh. Kanang unsa man ang mga mata bito nga triangulo? Mao ra gitawag ba nang Illuminati? Actually, kana mang good nga tawag anang simbolo or tawag anang signs mang good. Actually, ang atong simbahan Katolika naatay ginagamit ka traditional symbol sa Santissima Trinidad mo nang triangulo. Triangle ba kung baga? Pero ang problema, ang mga Masons manggod, ang katong tawagan ng mga nikalaban sa simbahan Katolika, ilaha po nang gigamit, gisakyan po nila. And mo na even gani ang cross, gigamit gina nila. Pero ang cross, gabaliktad, or ang katong Nazi cross, ang ilahang tawagan ang ginagamit. So, buti pa sa traditionally, ang pinakauna ni gamit, anak, katong mga teologong mga Kristiyano. Mahitubod, anak, ang problema lang, gigamit po nila pag-atbang para atis ang mga tao mailad. Yes, sir, go ahead. Nagkalat mang guna gud nga Illuminati, Illuminati ko no bantog dagan po mga uban Kristiyano nga malibog ba nga basig lang isublan Illuminati ana bitaw dili dili na mahitabo kay mailha man nato na nga bisan gani ang tawag ini anghel sa kung ato masaon ang 2 Corinto kapitulo 11 bisan gani ang anghels kangitkit magpakaanghels kahayag na so buti pasabot yang sundugon. Sundugon niya ang iya sa Dios para at least para makapangilad siya. Same gyapon ang simbolo nga ato ang tawag anang nakita. Kanang gitawag og triangle. Kay kan triangle mo good again traditional symbol na sa Santissima Trinidad nga Father, Son and the Holy Ghost kining tulo usara apan managlahi ang iyang gitawag og persona. So ngayon karon ang nahitabo is gigamit pud na sa mga dili Katoliko para murag iilad ba? Muna para makasiguro para dito mailad tan-aw na tong hindi bang nigamit Katoliko ba ni o dili? O gini bang nigamit ang Katoliko ang iyabang pagtuon nakahook ba dito sa mga apostol kay daghan kay mga Katoliko karon sir nga Katoliko sa ngalan kundi Katoliko ang pagtuo. So mo na ato ang bantayan na ba bantayan dapat kung Katoliko ta dapat Katoliko po nga ato ang pagtuo. Pagtuo. Nga naman kay syempre nagtuo ta kang Kristo nya pagkahuman wa dito nagtuo sa pagtuo ang Katoliko wa gihapon ayo useless gihapon. O kanang mga ano po mga talisman unsa may comment nimo ana? Actually, ang akong tawag anang komento magud anak nila na naga-invoke sila sa superstitious belief eh. Naga-invoke sila og tawag ining mga butang nga kana bitang mga gahom og mga pagtuo nga sukwahi na sa pagtuong Kristiyano nya. Sa first century Christian naa magud pud na sila pod. For example, katong si Simon Magus, kuan mo to talisman man to. Kuyaw to. Tawag anang gihagit pa niya si kuan, gihagit pa niya si San Pedro pero si Menhetabo lupad siya, nahulog, namatay. Tungkol sa pag-ampo niya, based sa tradisyon, nanguro si San Pedro, nahug si Simon. So, kanang gitawag mga gahong, mga ilahang gitawag o gipanggunitan is, dili man na iya sa Diyos, kabalo mong yun. Pero, ang naitabo, gigamit nila arong pagpanglinla sa tao. Kay, nabog mo po mga nadungog sa mga tigulang, sama ng mga orasyon-orasyon bitaw nga, dagan magkunog ibuhat ang ginuudri sa kalibutan, sa Juan G's 30, dagan gisulat ang Ginoo nga kanang mga tungod sa kadagan ba dili masakto daw diri kuno sa kilibutan. Sa kuno sir sa Saint John chapter 21 verse 25. Kanang Ginoo nga dili ang tanan na sulat. Kana wala na nag-refer dito sa mga orasyon sa mga katigulangan kay ngano man kay wala man sila connection kang Kristo. Kanang giingon nga wala na sulat nga tawag anang dili ang kalibutan dili pa sakto. Nakasunlan sa gitawag o mga sunulat. Mo nang giingon ni San Pablo, 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15, nga tradisyon sa pagtuo. So, kanang wala na sulat, ma-explain na or masulti na or matudlo na pinaagi sa gitawag o buhing simbahan nga naglawig siya from the first century until now. So, mao na nga kanang mismo sa ang kuno lang nga mga orasyon na dinatinuod nga naman, kanang wala masulat na refer na sa tradisyon sa pagtuo. Kining 1 Corinto 2 say 2:3 size unsa may comment mo ani kining kaalam sa Dios wala mong Biblia dala diri ang kanang kaalam sa Dios sa 1 Corinto 1:24 kung ako masayo si Kristo na
Anong 1 Corinthians 1:24, 1 Corinthians 1:24, refer na kang Ginoong Jesucristo. Di katong 1:23, guys. Unsa man nga tawag anang kuan? Unsa man nga unsa na tipabitan aw na to bi 1 Corinthians kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 6, tanaw na to bi. Okay. Tanaw na to ha. Ma'am Ipsa sa mama, magandang gabi po sa inyo at sa pamilya po ninyo. And thank you po always, mama, sa always po ninyong tulong at support sa programa po natin. 1 Corinthians kapitulo 2. Oh, 2:3. 6. 2:1:3-6. Okay, mga igsoon, sa akong pag-anha aron pagwalis din nagong kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom nga mga pulong ug dakong kinaadman kaysa diha pa ako uban kaninyo gikalintan ko ang tanang butang gawas kang Jesucristo na binagayod ang iyang kamatayon sa krus. Busa pag-anha o kaninyo huyang ako pinagkurus kahadlok ug ang akong pagpanudlo pagwali wala ko himuang nga hinashasang mga pulong utawhan ng kaalam kung dili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo wala magbarog diha sa kaalam sa tao kung dili sa gahom sa Dios. So, may point ani sir. Dili na mao katong ang kaalam sa Dios. Ayat na makuha sa Biblia, bro. Sige, palihog ko. Okay, sige daw, palihog daw ko. Okay, Ma'am Judita Montañez from Zamboanga del Sur. Maying-maying gabi ini mo, Ma'am. Good evening po sa inyo at sa inyong pamilya. Okay, actually dami-dami na po mga comments. Oy, 325. Good evening po sa lahat. Maraming salamat po sa pagsubaybay po sa program po natin. Insan nga, good evening po sa inyo. Pasensya na po ha, nagbibisaya po kami kasi yung nagtatanong po sa atin dito ngayon is Bisaya po siya. So kaya nga po, nagamit po po tayo ng particular and local language para po at least maintindihan din po sa nagtatanong po sa atin yung ano yung mga sagot po natin. Okay, una ang Christian kaysa Muslim, una ang Bible kaysa Quran. Kaya nga po, totoo po 'yan, Ma Sir Balong Zalita. Sir Jero Randulio, yes, sir, good evening po. Sir Jeffrey Maambong, good evening po. Okay, wala may sitasay, wala, hindi po 'yan mababasa sa Biblia, Mr. Layaog. Wala pong mababasa sa Biblia na dapat magtuturo ka dapat sa tas prosentas, hindi po 'yan mababasa. Imbento lang yan ang pag-establish at yan po sinusunod po ninyo. Okay, Sir Jerry Duya, good evening po sa inyo, sir, at sa inyo pong pamilya. Maki, Ma'am Judita, Pramula, Bisambanga del Sur. Sir Bern Riponte, yes sir, good evening po. Na ako'y nabasa nga comment na si Bro Wendo Talibong nga giklaro daw kuno sa space nga wala sila labot sa imong stand. Ay upo, totoo po yun kasi hindi po kami, ano, hindi po ako connected ng SSPX, Sir Bern Riponte. Isa lang po akong faithful. Faithful po ako. Hindi po ako pare. And kaya nga 'di ba always din sinasabi po rito na wala po akong authority na magdala po sa kanilang ano, magdala po sa kanilang stand kasi hindi po ako ano, hindi po ako member ng Society of Saint Pius X. And tumatayo lang po tayo Sir Bern bilang isang Katolikong tradisyonalista. Yan po Sir Bern Riponte. Okay, Sir Chris Santos sa Baliri, yes sir, good evening po. Sir Ma'am Fritzy Sangrano, yes sir, ma'am, good evening po. Okay, Sir Raymond Tander, yes po, good evening sa inyo at sa inyo pong pamilya. Okay, Sir J.R. Eduardo, yes po, good evening po. Ma'am Kristen, Sir Wendy, good evening po sa inyo. Thank you po always, ma'am and sir, sa tulong po ninyo sa programa po natin. Sir Jopet Sian Amorte, yes po, sir, good evening po sa inyo. Thank you po, sir, sa always po ninyong tulong sa programa po natin. Okay, sige, go ahead po, David. 3, verse 6, day. Nada po. Sige po, pakibasa ko lang. Aga. Gayon pa man, sa mga taong matatag na sa buhay, spiritual, ay nangangaral kami ng salitang ang karunungan. Hindi karunungan ng mundong ito o ng mga tagapamahala sa mundong ito. Nang kapangyarihan ay lilipas. Subalit ang ipinahayag namin ay ang lihim na karunungan ng Diyos na hindi nahayag noong una na itinalagan na niya para sa ating kaluwalhatian. Bago pa tayin ang sanlibutan, walang isa man sa mga tagapamahala sa daigdig na ito ang nakaunawa sa karunungang iyon. Sapagkat kung naunawaan nila iyon, hindi siya na ipinako sa krus ang ating Panginoong kaluwalhatian. Mamuto siya, bro. Pakibasa daw ko, sa Efeso 3:10. Mas maayon na ikay mo ba sa, bro, ha? Efeso 3:10. Asa na gipasabot niya?
asa na gitudlo, asa na niya gibilin. Palihog na ko. Efeso Kapitulo 3, Versikulo 10. Okay. Mamuguli mga ingon, mga katigulangan. Sa garan mong good sa mga bro, dagagay man ang balay. So, kana mga good, claiming and proving are two different things, mga good. Nagiangkong nila na nga reference dito sa mga ilahang mga karo, mga ilahang makinaadman. For dili na may ipasabot ni San Pablo. Kano man, kaya nagipasabot San Pablo, asa nagibutang na aron makasabuta. O kinsay nagupot, anak. Pakibasa ko, Episode Kapitulo 3, Versikulo 10. Okay. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kataasan ng langit. Episode 3, Jis. Episode 3, Jis. Ani ginawa niya ito upang sa pamagitan ng iglesia ay may pakilala ngayon sa mga pinuno at ito may mani at mga pangyarihan sa sangkalangitan ang walang hanggang karunungan ng Diyos na nahahayag sa iba't ibang paraan. Saan po niya inilagay? Sa kanyang iglesia. Bakit po? Kasi ang kanyang iglesia, 1 Timothy chapter 3 verse 15, chapter 3 verse 15, siya na ang haligi o patukuran sa tanang kamatuuran. So, ngunang kanang ilahang claim, wala ginidi na may tabo nga ng Biblia. Refer na sa simbahan na David. Go ahead. Okay. Napagbibig mga sulti-sulti sa mga tigulang, bro, nga ang dili lang kuno Biblia ang gihimo doon sa kalibutan. Dagan paghihimo ang Ginoo nga wala gibutang doon sa Biblia. Kaya kuno mga balaan ng mga pulong o mga buhi. Kung na sa kanta pa na siya, kung sa kanta pa na siya, David, mahitabo na siya nga kuan, matud nila ang sumpay anak mahug ng dili angay. Gano man kay kanang ginagquote nila sa balaang kasulatan, yung kinuquote po nila sa banal na kasulatan, refer po yan doon sa iglesia eh. Yung kaalam o karunungan na sinabi ni San Pablo sa 1 Corinthians chapter 2 verse 6, refer po yan sa mga katuruan na hindi po naisulat lahat pagkatapos yan po dapat ituro ng Iglesia Katolika. So, kaya nga, hindi po pwedeng mag-claim lang po sila. Dapat meron po silang connection kung ano po yung nakasulat sa banal na kasulatan at yung tamang pagkaintindi. So, next question, David. O, katong, ano po, kalimot man ko itong pangalan. Ecclesiastes ba ito? Nga, nakabutang dito nga, igalang mo ang mga manggagamot. Hangat sa kanilang mga tungkulin. Pero, yung mga manggagamot na sinasabi dyan sa banal na kasulatan, yung mga manggagamot na nirefer niya sa New Testament, refer po yan sa mga pari. James chapter 5 verse 16 to 17. Dili na mao itong mga manambalay nga. Dili. No. Dili na mao. Yung mga manggagamot dyan, pagdating sa New Testament, refer po yan sa mga pari. Kaya nga po, yung mga pari natin, pag may magkakasakit, magpapatawag po tayo ng mga pari. Pagkatapos yun, mag-anoin po siya ng oil doon sa mga taong nagkasakit. So, yun. Pero ang mga buwan po na dungog na ko sa mga tugulang, ay ngayon kinuli na dagan mga gitudluan ang Ginoo diri sa atong kalibutan, yung nagkalat, nga yung mga gahom yung gitudlo sa mga apostoli sa una, nga mga nagtambal-tambal bitang ang sa nikalat, muna na sa mga kaalam, nakuha sa mga tiguang. Actually, dili na tinuod. Nga naman, tungod kay dili mamahimong kuan, dili mamahimong bakakon ang kuan, dili mamahimong bakakon ang tawag ining Ginoo o ang balaang kasulatan. Dili gyud na mamahimong bakakon sila tungod sa hinungdan nga ang gitudlo sa gitawag og simbahan kato magitudlo ni Ginoong Jesucristo. Ya kanang ilang giingon nga nagkalat ang tawag anang gahom sa Dios, di na tinuod nga naman kay ang Dios di man abakakon nga ibutang niya ang kahibalo di asyang simbahan. Na may lain. Naman ko yung makita po mga ano bitaw kanang mga manambalay nga mukalaban bitaw ng ginasapian. Sa to pa nag-exorcism po sila. Kalaban sila ng mga witchcraft. Okay. Actually, kung siya, tawag anang normal gid po na nga mga maayo sila. Nga naman, kay gigamit man po nila ang tawag ining pangalan ni Kristo. Nga di man po gusto good nga maulawan di gusto sa Dios nga maulawan ang ngalan ni Kristo, mo nang maayo sila. Mohawa, pero ang problema na ang question ana, nabi authority tong nitindo dito. Kanya, yung sa pagkabalo nga demonyo to ilang gipahawa. Kung demonyo man galing to, ngano ni hawa to kay nagkasinabot ra pud sila. So mo na pong tubag. Angkol na kuya. Usap ko sa ano sa mga manambalay diri. Dagan na kog na exorcism. Nagi ko page nga kanang
di amin naga ano naga exorcist sa mga ano yun sa po ninyo pagkabalo nga di mo mute ang nisulod Sir David ang amuwa diri mga manambalay nami ginatunan niya mga libro na tinago lagi mga kasaysayan sa una sa Ginoo nga walaan hayag sa Biblia natunan na muna tamana sa mga tigulang yes David yun sa po ninyo pagkabalo nga gikan na ni Kristo nang kuana gikan na ni Kristo nang tawag ining mga pulunga kanang inyohang nakaplagan karon tanan man nga among mabasa gyud ni Modri og translate nimo imong ano imong sa leksikog maayo tanan gyud nga pangalan sa Ginoo dili ang point nako pwede man ta mo claim for example ako moingon ko nga mura og sikuan ba mura pus kibuloy ba nga gitahasan ko sa Ginoo og kuan gitahasan ko sa Ginoo og tawag ining gahom nya na ako libro din hing ako ang tawag anang kuan nya kini gikan goodness Ginoo. So ang question din na karon, giunsa nato pagkasiguro nga kining libro akong gunit nang gigikan ni Ginoo. O kinsa po nagtudlo nato nga gikan na sa Ginoo? O kana ba nagtudlo nato nagikan pud ba na sa Ginoo? So mo na ato ang tawag anang at atong isettle David. Ngano man mo mo na akong giingon. Ang anghel sa kangitngit magpakaanghel pud na sa kahayag mo nang ato ang tan-awon kung kana bang imong giingon nga iyan kang Kristo ni mabuto si utubag mo kaganina. Base kag Biblia, base po kung tawag anang Biblia ato ang gi kitan-aw kung sibot pasabot ni San Pablo ana. So karon ni gawas nga ni angkon ka nga usap pud ka diha. So man akong pangutana unsa man ang ato ang kasiguruhan na kanang imong tawag anang libro or kanang inyong makahibalo nagikan na kang Kristo. Natoy mga gipangingon sa ako kung nakalimot ko nga unsa to mga bersikulo sa Biblia. About anang mga sikreto bitaw kay nga kaalam nga gibutang sa Ginoo. Ya para ni sa amo mga manambalay mo di gitawag nga gifted. Dato pa pili lang gyud ang ano, pili lang gyud ang mga tawo nga gitagano kanang ingon nani nga pera sa mga kahom bitaw. Di, sir, ani David, wala koy problema nga tawag anang ana na ay mga gipili. Ang question man gud na okay nga naay gipili kay even ang Dios na siya gipili, gipili ganito mga apostol sa una. Okay problema ana. Ang problema lang kung tinuod ba gyud nga Dios ang nagpili. Kunya kana nagpili ba naaban na connection kay ako pud sa una bisan gani katawagan na akong lulo na apoy ngon ana nya pagkahuman wala ko mudawat kay dili man ko gusto ana kay sumala sa gitawag og balaang kasulatan kap mapungot man ang Dios ana masuko ang Dios ana so mo na ako ang kuan karon gusto na ko maklaro og asa agikan ng kahibalo og kinaadman nga imong naangkonan karon nga imong gisulti sa mo nga nagikan po na ang Kristo. Oh, kisa nagtudlo ninyo ana. Kani man gud ako sir, wala man koy kanang ingon gud nya batayan sa Biblia kay di ko makukubal maayo gud ani sa Biblia pero kini pamana lang man gunitanan sa amo. Pero tanan man ano sa ingon iya gud sa Ginoo. Pero gitrace nimo David, gitrace nimo kung asa gud na nagikan. Kung asa ba gyud kung sangko ba gyud dito sa mga apostol kay bisan man gud kaayo nga mudawat nang tag-ingon ana nga makahibalo wa takabalo ba nga wata kabalo ba sige gigamit na siya wa aron palinglahon lang ta nya nakaayo lagi ko tawag anang masakit ton sir pakibasa lagi ko sa kuan San Mateo 7:21-23 pakibasa ko palihog Mateo Aranda, good evening po sa inyo ma'am and sir yes po 7:21-23 ato sa bu Mateo Saint Mateo chapter 7 verse 21 to 23 po. Palihog lang. Okay, para at least naay kuan. Amen. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon. Papasok sa kaharian ng langit. Kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang nagsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba sa iyong pangalan ay nangangaral kami, nagpapalayas kami ng mga demonyo, at gumagawa kami ng himala. Yun. Ngunit sabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala, lumayo kayo sa akin, kayong magumagawa ng maan. Yun. So, nga nung gisulti man ni Kristo nga hawa mo, o kaila ninyo, nga nagbuhat naman sila uguan. So buti pasabot, nagbuhat sila mga butang bisan pagigamit nila ang pangalan ni Kristo na dili sila connected sa to ang Ginoong Jesucristo. So muna akong question karon, siyempre na ang kunta ka.
David nga Bulaan. Masagikan. Oh, di po kami nga Bulaan. Ako ah, saan galing? Saan galing yung sinasabi ninyong teachings na okay, ako isa akong ano, isa akong gifted kumbaga. Pagkatapos meron akong ganito ganyan, galing kay Panginoon Jesucristo, nagpapaalis ako ng mga masasamang espiritu. So kaya nga, so titingnan natin, ititrace natin kung yung bang kapangyarihan na hinahawakan ninyo, galing po ba yan sa mga apostol or galing po ba yan sa Panginoon Jesucristo? Para hindi natin masasabi natin na hindi kayong sinabi ng Panginoon na umalis kayong mga makasalanan, hindi ko kayo kilala. Wala jud ko kanang ingon jud nga comment aning mga ano ani kay pamana lang magud ni siya gud pamana lang. Ano man kay ang makatigulangan magud sa una David before magud na abot ang mga Espanyol diri sa una naa na ingon ana. Naanay mga naanay pagan na practice ba concerning anang mga orasyon. Actually di man na orasyon sa una, nahimo lang word nga orasyon sa pag-abot sa mga Espanyol, kay Spanish word man ang orasyon. So karon ang tawag anong ilang ginahimo katong mga strange ganang mga pulong nga mga dili masabtan mo, ilang gisulat niya, ilang gideclare nga orasyon na Latin daw kuno na nya kadaghan ko ako na magkikilibrita. Butang gani Christus factus is a pro nobis mortem Christus amen. Yon mao to mga orasyon sa panipas, orasyon sa tagulilong, yon dadagan na pagani ko itawag ano tinausog sa una nga tawag ining kuan kining iskuis bullying ako ra dayan dayan sa wabulot ako kung ding sinagbito na punso at Muhammad Rasulullah mo na ko ang ang ginalitok sa una pero ano ako ang nagibiyaan kay duda ko asa nagikan. Kay dili man matrace ang tawag anang mga pulong sa pag-ampo padung dito sa mga apostol pasamua sa tua sa tawag anang simbahan Katolika kanang misa matrace man dito sa mga apostol no. So karon ang question kanang pamaagi sa gitawag og pagsimba nimo or kanang imuha mga orasyon naa ba nay connection dito sa gitawag og mga apostol kay para ingno nato nga tinuod na kay kung wala nay connection ay duda ta na kay imong pang San Pablo bisan gani kami o sa kaanghel magtudlo og mga pagtulunan or ibang elyo nga lahi sa among gitudlo ipatunglo biya. So mas maayo nang imong i-trace na David kanang imong kahibalo o i-trace na pagka man kun tan-aw gani nimo nga oy dili ni maayo aw at kinahanglan lang jud kung mo touch kay delikado na masugal din na imong kalag. Okay, mga Adrian mga kanang exorcist bitang makipaglabanan ng ano mga sapi. Mamulay na gitawag na diri sa mga sato pa na ikaalam nga kanan diri sa spiritual nga gisudlan ng mga spiritual. Actually David, dali ra kay nalito ko ng word nga exorcist. Ngano man kay syempre sa kinsa pwede man mo angkon ano nga tawag anang exorcist ko. Pero ang question din ha karon, naa ba kay katungod, naa ba kay right nga mamahimo kang exorcist? Kay ang mga layman, why katungod nga mamahimong exorcist? Only the bishops. Kay ang gitagaan ni Kristo sa katungod sa pagpahawa og mga yawa katong mga apostol rabaya, wa bay lain. So kinsa man ang sumusunod sa mga apostol? Ang sumusunod sa mga apostol mo ang mga obispo. So mo na ang mga obispo magdelegate ang mga pare kung siyempre kay isa ka diocese composed of many parishes. So ang tawag ini nga mahitabo daghan siya og kuan daghan siya og ganang mga ginsakpan nga mga gitawag og mga tao. So kun naay masudlan magpadala siya og tawag anang mga pari mo nang iyahang pandungan para mo practice mo exercise sa gitawag og pagka exorcist. Unya sa simbahan Katolika di pa na basta-basta nga tawag anang may mo kang exorcist kay kinahanglan dapat linguist ka. Kabalo ka mo istorya Latin kanang istorya gyud ha. Latin, Hebreo, Griego o gatawag ining napagani kaning French o naapay Italian. Ngano man kay ang demonyo basta musulod na kuyaw kayo. Kana makita na ko nga nagkirig-kirig dili ko na nang masudlan eh. Na ako personally nakakita jud kog naay gisudlan. Normal ni mo istoryahon di magkirig-kirig. Normal ni mo istoryahon. Onya pagkahuman may mailhan lang nimo nga tawag ining gisudlan siya kay bisan pa ang pinakagamay nimong sala kabalo siya. So kana demonyo gyud na. Demonyo gyud na. Ha? So kay demonyo man ang isulod so unsa pang counter niya? Mo na ang demonyo kusog gina mangilad, mo na ang pari dapat kun siya tawag ining expert sa ni anak nga butang. Mabito sa Roma ang pinakasikat nga exorcist namo.
si kuan si Father Gabriel Amort, kato linguisto kabalo mo istorya ng Latin, Griego, Espanyol, tawag ining Hinebreo. Kay ang yawa mo istorya ana nya kuan kayo expert kayo ang yawa sa Biblia. So mo na nga dali lang kay paglitok ana exorcist, pero ang question, tinuod ba gyud kang exorcist? Ikaduha, kanang gisudan og tawag ining yawa, kanang giingon nimo David, giunsa nimo pagkabalo nga yawa ang nisunod? No. Ah, tama, wala pa ang mga Katoliko manggod, ang mga paring Katoliko manggod na may exorcist, i-determine nila, yawa ba gyud ni or nagpa naani problema sa gitawag og una-una. Basig wala lang ni gitagaan og kanang wala na gitumanan sa iyang ginikanan, mo na nagpakirig-kirig, pagpasulod-sulod, mga gisudlan-sudlan ko ano no. Ano ba nga sa mo mga ano, manambalay manggod? Dili wala pa ko kasuway og kanang kalaban bitaw kanang yawa. Ang kalaban lang namo diri puros ka ng mga dautan nga ano sama ng mga namang gud na diri sa kalibutan pero sud putuan kaya dili ka nang dili bitaw ka ano dili abot silang una dili abot ng ito kanang mutuo ba mo mga ano mga engkanto mga nana ay ito ka nang dili mga engkanto ito ko nito ko ano ang mga butang kay ang tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana naabi mga fallen angels. Mabita ang mga exorcist, before na sila mag-engage o tawag anang exorcism right, kinahanglan na ay investigation na himuon. Kaya para i-identify nila unsang klaseng anghel na ilang kalaban, kaya ang demonyo anghel ba? Tanawan na nila unsang klaseng demonyo ang ilang kalaban. O tanawan nila unsang kaya ang pinakakuyaw ng kalaban sa tawag anang exorcist ka ng mga kerubims. Kaya mga bright kay na. Mga bright kasi na kaya ka ng mga kerubims, mauna sila ang naghupot na naghupot sa gitawag o kinikahibalo o kaalam sa Diyos. Kuya, na sila kay every hierarchies of the angels, nana sila ka ng mga, musa ka ba, mga virtues ba, nga ilang nakuha sa Diyos ba? So, karon, kung may tabo nga, mimkag, sa demonyo na, yun sa nyo pagkabalo nga, demonyo na, naabay investigation, pangunta ka nang nagtudlo si mga anak, for example, pangunta na anak siya, naabatay investigation na gihimo nga, kining gihimo niya karon, dili ni psychological problem, dili ni mentally and tawag ining emotionally problem ning sakit aning bihana or tawhana. Ngon anang si mga Katoliko, hindi na basta-basta mo tuo si mga Katoliko na sudlan ka. Diha na siya tawag anang mutuo kung naay mga kuan, kung naay tawag anang makitaan nga supernatural phenomenon. For example, kung sa man ng supernatural phenomenon, nga mahibawaan na to nga demonyo gina, kanang manlupad ng mga butang, demonyo gina. Kitaan ni mo sa balay nga, manglihok ng kuan. Tinood na, demonyo na, paluyo ana. O niya, di po na basta-basta mga hawa. Lahi po nang exorcises kaysa demonyo man na. Kaya mo, dipindi lang niya sa makalaban. Kaya naman ko iubad ka ng mga gibarang-barang bitaw. Mo na kasagaran ng makalaban na mo. Sa demonyo, giha po na. Kala po ang bitawag o mga butang, sa yawa, giha po na tanan. Kaya kanang mga butang manggod, ang gahong manggod ana, wala na nagikan ni bisan kinsang tawag ka na. Kaya ang tawa mati, gahong. So kanang gahom nila barang pero ang question mo gud ana lagi ang pinakapangutanan nako David is naabang mi gihimong investigation medical investigation ana aron makaingon ta ba nga kuan makaingon ta ba nga tawag ining tinuod gid na nga gisudlan gid siya. Sa amo man gud mga Binisaya gud moagi mi og kanang bistiga sa pagtawas tanaw na mo na yung mga palatandaan bitaw kung gidaot ba ni tawhana. Mo na mo ah. So pag makumpirma na mo nga gidaot, ana, dito na mo tawagon ang espiritu sa gidaot. Dili mo gamit dili, itong tawag. Ang mahitabo ana, kung sa balaang kasulatan pa na mo na mga espiritista nga suko ang Dios ana David. Suko ang Dios ana. Mupatay ang Dios ana. So ang tawag ining mahitabo ana David is a pasingon ana nahitabo nga kanang modern ang klase sa inyo ang tawag anang investigation. Wa kung sa kuan pa ba dili klaro kung baga. Dili klaro nga ingon ana ang mauna ang correct nga pamaagi nga mag-investigate kag mga supernatural cases kay kana ang mga butang nga manggo David kana masudlan ta na itawag ining mga maglihok-lihok din na mga supernatural cases ta nga dili ma-explain sa siyensya. So karon ang tawag anang mahitabo so dapat ang engage pud ana dili kita nga mga human o only human lang kanang wa mga gahom kumbaga. So, ang ma-engage yun, ana, kaptog yung mga responsable nga gitagaan sa Diyos o supernatural nga tawag ining gahom, nga gikan gud mismo sa Diyos. So, kinsa man na sila, mo na mga pari. Mga pari, yun ang tawag anang ma-engage, ana, dili kita nga mga layman. Kay kung magpataka lang tag-engage, ana, posible nga mo-retaliate na. Nga naman kay every, ani ha, ang mga exorcist ng sulti,
nga pag oras mapahawa nimo nang tawag anang yawa sa lawas sa takong tinuod ng yawa, pagbalik anak magbitbit pa naglaing pito ka demonyo nga mas gamhanan pa niya. O niya ang atake anak di lang kay sa imuha, apil sa imuhang gitawag og pamilya. So buti pasabot, kung ikaw ra magigatubang atubang anang mga demonyuhan na kay mga demonyo magyud kay na sila, di ba? Kung ikaw magatubang-atubang anak niya, wala kay tawag anang supernatural nga gahom nagikan sa tag-iya aning kalibutana, tag-iya sa gitawag og tanang mga binuhat. Kung wa tay gahom gikan ana, posible nga mapildi ka. Dako og yung panahon nga tawag ini nga mapildi ka. Unya kanang mga exorcism gud namo nga mga pari. Kuan na sila eh, kanang di na sila basta-basta mutuo. Kay na bitaw ko nakit-an nga tawag ini nga manambalay David. Nakit-an na ko siya action na ni tambal. Ang kanya na panay puyo-puyopon pala ni iyang tawag anang kuan taga Cebu pagkauman iyahang tawag anang kuan yung sa pagkabalo niya nga nahiktan to niya yung sa pagkabalo niya di mo kay dili mo na tawag anang makita niya ulahir din nahibaw-an di ay nga nagpatik namo na sa mga kanang tawag nga tinag na pulong lagi wala ko supak anak inyo nga man claim nga tawag anang inyo ay dinago na nga gitawag mga pulo. Ang question nang gudin na naabay ko ana abay tawag ini connection na dito kang Kristo. Kay kung wala na connection kang Kristo, nya kung Katoliko ka, ikumpisal na pare. Ano man kay kung sa kuan pa ba ni engage ka og mga butang beyond sa imuhang gitawag og pagtuo. Unya kun magpabilin ka ana David, ang ako ang tawag ining tambag posible nga dako nagsalaod, dako ang salaod sa Dios at the same time basig di ka kabawi makumbaga. So susihan imong pagtuo David, na kanang imong pagtuo karon kung Katoliko ka, susihan nang ato ang gitawag og katesismo nya pagkahuman yun. Dapat ang tawag ining mudulos to mga pari kay sila ang mas labaw nga nakabalo ni anang moong gitawag og mga butanga. Kay remember, kanang kalaban nato dili physical, kung dili yawa ang ato kalaban. Di nimo na makita o nya manlingla pud na. Nya usa sa mga ilan nang yawa na David kay di ka pagtuon sa simbahan. Ona. Ano ra pare ang kalaban sa ano sa demonyo? Opo. Ona, istorya man dimo to dati sa imong ano sa imong vlog dimo nakita man ako to. So na po may di ba kana ang mga pare mo man di ba nang pandungan pud man di ba na sila? Oh, kay sempre gipandungan man sa mga obispo pero dili po na sila. Kana ano, kana ni ogang pare mo ano mo baptisa ano, pandung baga po na. Dili lahi na kay every mang good tawag anang blessing nga ihatag sa usa ka obispo o sa ihatag sa pari depende na sa intention. O, depende na sa intention, no? For example, about anang exorcism, naagyo na special prayer para ana. Kay ang mga pari man good, na sila gitawag og ritual Romanum. Kanang ritual Romanum mauna ang mga naa din na butang ang gitawag og mga prayers. So, for example, kining ako ah, kining ako ang tawag ini kuan. Kompleto ni na ani tawag ining English na apo ni Latin. So kanang prayer nga gigamit sa mga exorcism nga mga pari masabta na. Dili nang tawag anang uban nga pagampo nga way makasabot. Oh, dili na mao. Ano man kay kung wala makasabot ana, kinsa nang lingguwahe? Ha? Kinsa nang language? Oh, karon. Kaduha nga tawag anang puto. Sa gol. Ah, nagsagol ay Hebreo ug Latin. O gigyon sa pagkabalo nga Hebreo siya, kuan, gigyon sa pagkabalo nga Hebreo siya. Mao na punan sa matik ba nga? Lagi, karon kay ingon man ka nga sagol, so abot pa sabot, kabalo ka nga kini Hebreo ni, kini dili ni Hebreo, kini Griego ni, kini Latin ni. Sulti lang ganyan sa ako sa mga tigulang. Ngayon, actually, dili na ko na makuan basa kanang maingon ta nga, kung sa korte pa na siya, David is mahulog maguna sa hearsay, anang sulti. Dili na to matrace ba mo na nga, gusto na ko makitaan, gusto na to matrace ba, ang imuhang tawag anang sitwasyon. Nga naman kay ang mahitabo mang God, ha? Di naman naman kay kuan. Okay, okay lang ba? Okay lang ba ako ang tawag anang signal kada lang ha kini pinipilit daw ang sa tawag nga sa monitor. Okay lang ba ang signal? Paki-feedback daw ko mga sir. Okay lang ba nga to ang kuan? Paki-feedback daw ko mga sir ug mga ma'am. Okay, tan-aw na to, be. Yun ha, tan-aw sa nato ha. Okay ra man daw. Basig sa imo nang cellphone mi. Okay, so muna nga dili basta-basta dapat i-trace nato siya. I-trace ba? Ang pare, for example, ang among parish priest nga usa ka exorcist. Kinsa man ang naghatag niyang authority nga mo exercise siya, mo practice siya
sa tawag ining exorcism right kay naamanay kuan kay sacramental maguna David kanang pagpahawag yawa kanang tawag ana magblessing alang mga tu mga gibarang o ana pagkuan mo na kanang bilong manguna sa exorcism right. So naay tawag anang pag-ampuan ang simbahan Katolika. So karon ang hitabo before na himuon sa pari magpapandong na sa obispo. Nga naman kay ang authority direkta na dito sa obispo. Dili na dito sa pari. Ang pari wala sila'y authority. Wala sila'y authority ana. Karon, so ang hitabo, so ang katong obispo kinsa may nag-consecrate ani niya para mahimo siyang obispo? Mao pa nang question hangtod nga musangko ginadto sa mga apostol. So kana mga pulong nga ilang ginalitok, ilahan lang gidawat. Gidawat para i-create na, gi-create na nga klase ng ministriya kay para pagpahawa og tawag ini mga yawa. Karon, direkta sa imong tawag ining kaso. Imong ka nga tawag ining ako kuan ko kanang usa ko ka gitawag og manambalay. Asa ang connection nimo? Asa ang connection nimo? Musangko ba dong ang Kristo? Kay ang kan Kristo may lain mga pari man, mga pari gitawag og mga obispo. Mao man ang connection kan Kristo. Ang question ana kanang imong nibaw-an karon connected ba sa obispo? Karon magud kay ano ba kanang bali tawag ano eh. Bago pa lang nako pagsulod diri sa spiritual ba, bago pa lang pagsaliksik nako. Wala pa ko nakakuha og kanang mga ibidin sa bitaw nangita pa gani ko mautana pa ko para punog ba mutawag ko balik sa imo ha. Masigday na ano nakakatubag ka ma pangayuan ako sa matinguwang. Balik og tawag inang tawag din he, balik og sulod din he pag nakakuan na ka. Kay ako sa tinuod lang daghan kay na mga gahom-gahom ina gani nagpatambag sa ko may tungod ana ko ayaw. Kay ngano man kay kung pag-uras gani nga maghimo na kag imuhang kaugalingong otoridad, buti pa sabot gawas na ka sa otoridad ni Kristo. Posible ang tawag inang Yahwa mo nagpaluyo nimo ana. So karon ang tabo kay bag-o pa man ka nakasulod anak ton ina imong pagtuo nya pagkahuman na duol kag pari ikumpisal na and paminaw sa pari ang isulti sa pari mahitungod anang maong mga butanga samtang nagtuon ka kumpisal sa pari kay para at least magiyahan ka kay ang tinuod na Katoliko dili mo buhat og mangingon anak nga mga butang David ang tinuod na Katoliko. Okay David. Okay, mawalan ko siya, sir. Nalipat ko sa muntahan. Hindi nga pupuntahan ako ng mga debate ni mo ba? Sige. Katawa doon kung tayo na kung makalaban ni mo. Oo. Salamat sa pagsulod, ha? Sige, salamat. Okay.